Agig paghatag ug lingaw kaninyo. Niining panahon sa kalag-kalag. Ang HSP, DTSU, ug ang Ferg Leono YouTube channel nagkahayusa sa pagdalit kaninyo. Nining sugilanon, bako sa kangit-ngit. Nakasuway ka na ba? Nga gihamok sa usa ka tawo nga usa na kapatay tungod kay wa mahimutang ang iyang kalag. O nakasuway ka na ba? Nga panahon sa imong pagkatug dunay mga mata nga hilom nga nagtanaw kanimo. Og kalit lang mutugaw sa imong mahinanok nga katulogon. Tagsuwat, lari, daamo, sumaylo. Music, Cesar, Coffin, Kabaong. Recording technician, Gilbert Morley. Recording audio editor, Ferg Leono. Kining tanan gidalit alang sa inyong kalingawan sa DTSU Drama Production Center. Bako sa kangit. Higala, kumusta? Sa dili panatusugdan ang atong sugilanon. Palihog. Siguro una nga ang tanang pultahan sa inyong bahay nakalak kini. Ingon man ang mga bintana. Susiha una. Kung nakalag na ba kini? Kay basin sa imong pagpaminaw. Doawon ka
Isabel! Sa naman ang oras ay. Sa may nanawag. Niring man akong cellphone. Tabagan ako. Hello? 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 Kinsa ni palihog? Hello? Ano di man ka matubag? Ay, kakasol. Magsamok-samok, manawag, gabing dako. Way tuyo, di mo tingog. Ay, wala mga dingaw. Ay, pamatugog balik. Kalamit pa sa akong katuga, disturbo lang. Ang miring nasad. Kisa na din si panawag eh. Hello? Hello, kisa man eh. Ano di magkamutubag? Hello? Pwede ba? Di ka magsamok-samok? Lami pa kayo kung tulog. Nya, imo lang disturbuhon sa akong kasayon. Hello? Hello? Kinsa man gid ka? Hindi man gid ka matubag. Samok. Isturbos kong pagkatug. Pagpag mo na ako cellphone. Ako nang i-off para makasamok. Off palagi. Ay, tugil tarong ani. Ano di makasamok kay off na ako kong phone. Ay, nako. Oh, hala. Miring mo balik akong cellphone. Nganong miring man siya. Nga ako naman taning gi-off. Hala. Biluang na ni. Di ni mayo da. Nahandok ako ini. Emma, dali sa ba? Hoy girl. Hoy girl. Naunsa man ni siya, oy. Wa ko tagda ay. Nitawag ka na ako gabi eh. Unsa ba? Kakulit ba nimo? Oh, unsa kay ito yung pangutana? Nitawag ko nimo? Pagtarong dah girl, oy. Kumanggod. Kuan man good girl. Naay nanawag na ko gabi eh. Kaduha. Naglagot ko kay wala ni tingog. Mauto nga ako na lang gi-off akong phone. Pero kabalo ba ka girl? Bisag ako nang gi-off. Nibagting gihapon. Mauto nga nakuyawan ako. Buti may pasabot girl. Nga pareho na hitabo na to kagabi eh. Managsama tang gitawagan. Pero way mitingog. Hala girl. Unsa mo kay puti pasabot ani? Unsa man ka, Chloe? Ginoo ko girl. Unsa ka to? Ay, ambot lang girl. Ambot kung unsa ni nahitabo na to. Nagsama man kita. Ay, sige na eh. Balik na sa imuhang lamisa. Balik na ko sa akong lamisa. Kay daghan, pakaitat buhaton. Sige girl, mabalik na ako sa akong lamisa. Hi.
Bay Jimbo, naunsa di ka bay? Sige ra kag inom diha. Ay no, bida be, ni mo imo kong gidadre niya. Karon, sige ra kag inom diha niya, wa kay tingog-tingog, naunsa di ka, uy. Wa bay. Pasagdilan ko. Kung inom lang po nag-imod nga. Wala na itabo na ko. Hay wa, uy. Naunsa naman ka nga. Ganina ra si Tomar niya, uy. Malumos, biya ka na yung mag-inom niya. Bebe, naunsa di ka, uy. Wa, lagi. Wala na itabo na ko. Sige lang. Pasagdilan ko. Inom lang po nag-imod nga. Pag-order. Uy. Bye. Bay Jimbo, kanang. Kuan bay ba, oh? Nibagting imong cellphone, oh. Tubaga sana, basig importante kayo na imong kuan, importante kinang tawag sa imong cellphone. Tubaga sana. Oh. Dili. Dili ko na tubagon. Dili. Dili, bay. Dili ko na tubagon. Uy, bay. Ngano ka, uy? Murag nakuratan ka sa bagting sa imong cellphone. Ano di ay? Ha? Wa, bay. Wa. Basta, wa. Pasagdi lang na. Basta kay di na ko na tubagon. Pasagdi na magpagting na sa diha. Bay Jimbo. Hoy, Girl Emma. Kabalo ba ka nga si Jimbo ni-resign sa iyang trabaho? Unsa, Chloe? Si Jimbo ni-resign sa iyang trabaho? Manong good? Unsa ko'y nakaon niya? Kanindot na niyang pagkabutang diri? Dakog sweldo, kompleto og benefits. Nung ni-resign pa man siya? Ay, nako ang tao. Pagkalabad sa o. Tigid masabtan kung unsay naa sa huna-huna. Ambot lang lagi, girl. Pero basin nakakitag mas nindot nga offer. Hinuon. Iyapod na, girl. Pero girl, kabalugod ka. Namanggod to'y gisulti si Romy sa ako, na usahay ko no, si Jimbo, wala sa iyang kaugalingon. Usahay sad, tulala. Mao ba, girl? Ngano ka, ha? Unsa kay nakahasol niya? Basin girl. Basin na problema sa iya unsaon niya pagsulti sa iyang gibati nako. Uy, may pagtingin siya ni Jimbo. Bantog ra, updated. Maudi ay. Hi girls. Nya. Unsa naman? Andam na ba mo? Ato na ta kay nagpaabot na to sa Jimbo dito ilaharon. Tama-tama. Alas 5:30 naman. Malakaw taron. Alas 6 na tas ilaha. Kay traffic pa man. Nya, andam na ba mo? Perting andama. Labi ng usa ka babae diha ay. Ganihar kina siyang andam. Bitaw oy. Tanay. Yata maglangan. Kay murag naghisugot na kag abot da. O pag ganit ta kagikan, maabot naman dayon. Grabe naman. Tana. Ali na mo mga girls. Adto na ta kay andam ng sakyanan nito sa gawas. Ali na mo. Adto na ta. Tama. Pag-abot na to ila ka Jimbo, ngit-ngit na. Pero, time sa room. Doon na ba akong problema si Jimbo? Nabalitaan manggod na mo nga matulala daw siya. Ambot lang ining by Jimbo. Ems?
kadto pa ni siyang niaging mga adlaw ba. Ngalawom kay gihuna-huna. Ambot, unsa gyud ka na yang gihuna-huna nga. Usahay. Murag, wa gyud siya siyang kaugalingon. Ambot na unsa gyud ka na siya ay. Unsa gyud kay nakahasol anak niya. Mas maayo pa siguro, Romy, kusgi-kusgi ang pagpadagan aning sakyanan para maabot ta dayon ila Jimbo ba? Aw, sige. Problema. Pakusgan ko ang pagpadangan ni mong sakyanan niya. Oops. Ay! Romy, pagpantay! Babae, itabok! Uy. Dili. Kinuo ko, Rumi. Nabangkaan gid ni mo siya. Kinuo ko. Unsa makay nahitabo sa babae. Sige na, Rumi. Dali na mo. Atong kanaugon. Atong tanawon kung unsay kahimdang sa babae nga imong nabangkaan. Kikulbaan ba ako? Sige, sige. Tara, atong kanaugon. Atong tabangon. Oh. Chloe. Emma. Dali mo. Dali. Nga na, Rumi. Unsay nahitabo? Ha? Nga na, Romy. Unsay mo nakita diha? Emma. Chloe. Huwag tao din hi. Huwag tayo babaeng naligsan. Pero posible kayo. Nakarugid nato, di ba? Nga, naigo siya sa sakyanan. O, nalagpot siya ng tapita. Hahain man di ay. O, anong... Hala, unsa man ito siyang bayhana siya. Dili. Kinahanglan mamalik siya sa sakyanan. Tungod kay mingaw kini mong dapit. Ug delikado kini. Hilan kini mong dapit busa dali na mo. Ayaw na mo paglangan. Mamalik na kita sa sakyanan. Dali ka mo. Pero Rumi, ang babae, base noon sila hitabo niya. Kinahanglan atong matabangan. Basta. Kinahanglan nga. Makapalayo na ta din Kaya ngit-ngit na. Ugwa na kay mga din ni dapita. Delikado na kini. Busa dali na mo. Dali na mo ay no paglangan. Sakay na mo sa sakyanan. Magpalayo na kita din ni dapita. Dali na mo. Kinuha ko. Unsa? Mao ka na nahitabo? Unya, inyong gisusi. Mauna, Jimbo. Muna nahitabo sa among lakaw ni Romy. Padong din sa inyo, ha? Klaro din sa akong duha ka mata nga nabanggaan niya ang babae. Pero sa diha kong gisusi, huwag mi kamay nakitaan nga timailhan nga dunay babae nga nabanggaan si Romy. Ambot kung naunsang pagkahitabo Mao ba? O sige. Ayaw na mo pagdugay. I-report din kaninyo sa mga pulis. Sige na, Emma. O ligo na lang gid ang imong kaugalingon. Timan di ka na mapasagdan bay. Dili og dili gyud. Sige na. Ayaw na mo pagdugay. Liho ka dayon kaninyo sa labing madayong panahon. I-report dayon kaninyo sa kapulisan. Pero, yun na pa. Anong kamurang duha? Hain dahil si Chloe. Di ba nagsabot man mo kamong tulong nga mo anhi din Anong wala si Chloe? Si Chloe by Jimbo?
amo na lang tong gihatod ganina sa ilang bay. Kay nibati siya kahadlok human sa mong pahitabo. Na sige, kuyugi ko Emma. Apan, ayaw beki ko inyo pasagdi ha. Kaya tinuod, hangtod karon, bipati pa biya ko kahadlok. Ayaw to kanyang pasagdi, maluoy mo. Sige na, good. Ayaw na ko paghadlok-hadlok din ha. Sige na. Kay kuyugan ti ka sa mga pulis. Ubanan ti ka dito. Aron kitang duha ang mo report sa mga panghitabo. Sige na, parog na. Kaya na iba ni mong lihok din na, uy. Pero, bay Jimbo, dili pa ko andam bay. Dili pa ko andam nga muadtos ka pulisan. Hangtod karon bay, nibati pa ko kahadlok. Di pa ko andam bay Jimbo. Kalma. Kalma, Romy. Ayaw palabi sa imong kahadlok. Di ka na mapasagdan. O, mas maayo siguro nga musurinder ka sa mga tinugyanan sa balaod ug imong i-report kung asa ang lugar nga naligsan ang maong babae. Moro ka na'y pinaka importante, Romy. O, musurinder ka sa mga pulis. Bay Jimbo, unsaon na lang anibay. Mabilanggo gi ko anibay. Di ko gusto mabilanggo bay. Dili. Busa tabangi ko ninyo. Maluoy mo. Di ko gusto mabilanggo bay. Dili. Ato na nga report ang nahitabo room. O siguro, karang taod-taod, maabot na ang mga pulis. Di ka nagsusi. Sa dapit nga di inaligsan na to ang babae. Emma, mapriso na yung ko ani. Di ko gustong mabilanggo, Emma. Dili. Naunsa ka ba? Kalma lang, good. Total, wa man to ni mo tuyo ah. Pero sige lang. Paabuto na to ang mga pulis kung unsay resulta sa ilahang pagsusi sa nahitabo ito. Basta relax lang. Ayaw lagkahadlok, ayaw lagpalabi. Atakihon ka gani na kalaki ka lang. Kamu ba itong nag-report nga namoy nabanggaan nga babae? Oo, sir, kami to nag-report, sir. Kumusta, sir? Nakitaan ba ninyo ang mga babae? Nga among nabanggaan? Nadto na namong maong dapit. Usa mong pagsusi. Wa mami nakitang babae. Pero nga naman, sir. O, unsang pagkahitabo ang awa. Nga klaro ka isok ng duha ka mga mata. Nga among nabanggaan ang maong babae, sir. Klaro ka ayo. Bitaw, sir. Tinuod bitaw na, sir. Nakita gid na mo ang mga babae, sir. Na among nabanggaan o gani. Nalagpot pa ganito, sir. Sa dihang ako tong nadumbulan sa among gisakyan, sir. Gisusi ba ninyo ang mong area, sir? Gisusi ba ninyo ang tarong, sir? Ang palibot, sir? Unsa? Amo na mismong nasusi ang lugar. Ug wa may nakitang lawas ngadto. Time pa. Inyong ba ming gitripingan? Ha? Kabalo mo, kung amoy lingaw, kung mamahimo, pamahawa mo dre. Kaya wa may panahon niya ng mga kabuang ninyo. Daghan pa may kasong kiatiman. Disturbo. Ay, sorry, sir. Sorry kung nakadisturbo mi ninyo. Huy, Rumi, dali na. Sige na, manlakaw na ta. Maulit na lang ta. Di na to pamugos ang ato nakita. Ay, suko na ng pulis. Halik na, suko ng pulis nga nakuktiyan. Bitok siguro ng pulisa ay. Sige, Emma. Manguli na lang ta. Kay pagkahuman.
Muli na sad ko. Salamat. Sabi naging mabilanggo lagi ko na. Thank you, Lord. Medyo nakukuhaan akong kakulba ron. Ay, ni anigigos bay. Kapuyos mong lakaw kayo na eh. Pero okay ra, at least lingaw man sad. Pahuway ano kadali be, malingkod na ako. Katong, kuan ba? Katong babae ba? Buang nga. Klaro ko gid kayo sa duha ko ka mga mata nga. Nalagpot gito siya human among mabanggaan. Gani. Nagkadugo pa gani to. Sa dihang ginaog na ko. Akong giduol apan kalit mang nawa. Unsa makaibot ipasabot ato? Uy, sumaron. Babae nga naghilak. Babae nagbako. Murag, niyara siya sa gawas ng among bay. Gusto, kausun ko gani be. Oops. Ni anak ko sa gawas. Oh, uy, dili. Ang babae naglutaw siya sa hangin. Mukha ng babae nga among dabanggaan ka kanina. Apan kalit nga nawa. Uy, dili. Nagkaduol siya kanako. No. Dili. Gabi unasad. Lain ka gabi unasad. Matuog siguro kog sayo karon. Para sayo ko makamataog na. Pero nahasol ko sa mga nahitabo na ko. Ang mga bagting sa cellphone na way number. Ito na sad. Nibagti ni sad akong cellphone. Bahala ka diha. Di na ko tabagon. Bahala ka diha. Salamat. Kaniundang nga sa pagpagting. Unsa magig ka ning nahitabo na ko. Ano magig ka ni? Naglibog ko. Pila na kagabi eh. Nagsige og pagting akong cellphone nga way numero. Ngano ka ni? Unsa kay but ipasabot ni ini? Ayo. Mayo. Jimbo? Uy. Ngayon ngayon katahuran. Murag sinoy Norman karon? Noy, kadali lang. Ablihan ako ang pultahan. Jimbo, kaganina ra kong nanawag sa imong cellphone. Nganong dili ka motubag? Unsa, Noy Norman? Nanawag ka sa kong cellphone? Ikaw ditong nanawag? Kaya nga di unta, Noy? Unsa may nahitabo? Jimbo,
Nahitabo kang Rumi. Dali, kuyugi ko. At doon ta siya sabay. Dali. Nay, nahitabo sa kong higala. Ganun, Noy. Unsay nahitabo ni Rumi? Unsa, Noy? Tanawa, Jimbo. Anaara si Rumi. Noy, naunsa mo na siya? Murag, natulala. Timpa, Noy. Unsa mo giday tinuod nga nahitabo? Sultihin ko. Kung unsa gid ang tinitibok ang nahitabo, Noy Norman. Ambot lang, Jimbo. Kay, nakadungog naman kong mga singgit. O diya, ako siyang gisulod sa iyang kwarto. Ug, mauna ka na nahitabo ka niya. Natulala na siya. Bay? Bay, Rumi? Ako ni Bay. Si Jimbo. Kumusta man ka, Bay? Ang babay. Ang babay. Siga kisag mga mata. Laing kisig tinaawan ako. Ang babay. Niya nasad. Ang babay. Tay Norman. Bay Jimbo. Ni anasad ang mga babae, bay. Ni anasad si Isabel. Tay Norman. Bay Jimbo. Unsa? Isabel? Rumi, kinsa man ka na si Isabel? Anak, unsa man mukaon na ka? Ako gid ba yan nagluto ani ha para mukaon gyud ka. Nayo, imo gid ba ning paborito? Unsa man gusto na ka mukaon? Kay tabangan ta kag pabangon ug hungitan ta ka para makakaon kag tarong. Nak, kabalo ka? Palangga, kay ka ni Mama. Mahal kay ka na ako, nak. Kaon na ha? Dali. Bangon na ha? Tabangan ka ni Mama para makakaon ka. Lami ka niya akong giluto, nak. Paborito gid niya nimo. Giluto gid na ako nigtuyo para ganahan gid ka mukaon. Rosa, hulungan na ka na. Pasag din na ka na diha. Kadali lang peryong kay ako pa ning tiwason og pakaon si Isabel. Gilutuan gani nako ni siya iyang paborito gyud para ganahan siya mukaon. Kadali lang kay ako sa siyang hungitan. Usap pa kung ako siyang biyaan dinhi, wala man siya kauban. Ako na'y bahala nga mubantay sa tuong anak. Biya na. Nakabiya na si Rosa. Ay, Ginoo. Hangtod kano sa anamo matago kining among gibuhat sa among anak. Hangtod kano sa anamo patuhuon ang among kaugalingon. Nga buhi ang among anak nga si Isabel. Pasayloa kami, Ginoo. Nagkahibaw kami. Nga sayop kining among gibuhat. Kabangi kami. Nga madawat taon tanamo ang kamatayon sa among anak. Tabangi kami, Ginoo.
gabi nga sad. Og minaw kayo ang kagabion. Nasol ko sa mga pangitabo. Ang nahitabo ni Romy. Mura og dili kasagaran. Murag doon nagitsige kadlukan. Unsa man kining mga nahitabo na mo? Unsa man gid ka kini? Unsa karon? Babae? Babae nga nagpako. Hain karon. Oh, ang babae. Muraog si Isabel. Isabel? Isabel? Oh, Nuha umang hilak sa babae. Si Isabel bagay ka ato. Dili ka. Ang una-una ko lang ka to. Ang sibot, pasabot niya to. Unsa man. Unsa? Si Isabel? Si Isabel nga imong kanihin gugma, Jimbo? Kay ngano, niya ba rin siya diri sa syudad? Dili ba to aman siya sa probinsya? Oh, Emma. Nadungog na ko si Isabel gabi eh. Nagpako siya. Naghilak. Nalibog ko. Murag lawom ang iyang tingog. Unya, kalit lang sab nga nawa dayon. Ay, sus, abi na kong naunsa na ka. Ang odi ay, nang risgar dyo kag anhi dinhi, mas kinaglain ang panahon. Nay, basa ka sa uwan. Sabaya ka, wa dyo ka kapaabot nga muundang ang uwan. O, Ima, tungod ka nakalitan ko sa pangitabo. Mga bisag nag-uwan ni anhigid ko din eh. Tay para ko, Jimbo. Ang hinungdan sa pagkatulala ni Romy. Dili ba? Matod pa niya nga ang babae nga iyang makitaan. Nga mao sa Isabel. O matod pa niya nga maghila ko na kini. Samtang magpakita niya. Nga naman ni Jimbo. Unsay nahitabo? Unsay hinungdan? Nganong ingon din man? Oh, tuod, Ima. Si Isabel sa nakita ni Romy. O hinungdan nga nahadlok siya. O karon tulala pagani. O mura wa pa sa kaugalingon. Ima, unsa ka to? May nabuak. Tuo, Jimbo. Murag nagikan sa among sala ang nabuak. Dali, Jimbo. Ubanay ko. At ato susihon. Jimbo, tanawa. Ang picture frame na mo ni Chloe. Nabuak ni og time pa, Jimbo. Tanawa. Duha rami ni Chloe pero kining mo ang picture ka nabuak. Tulumi. Og si Isabel ang usa ka na dinhi. Ginoo ko, Jimbo, unsa pang buti pasabot ini. Unsa man. Tuod, Ima. Ano kini?
ang naong ni Isabel. Ni asab din sa inyong picture frame ni Chloe. Ngano kini, Ima? Ambot, Jimbo. Wa na ko makasabot. Naglipog na kaayo ko. Dili ka ha. Nga adunay na utang na hitabo ni Isabel. Dili ka ha. Patay na kini. Ug iya tang gihamok. Siya ang hinungdan sa tanan nga pahitabo karon nga nag ambot. Basta nahadlok na ko, Jimbo. Nahadlok na ko. Gani si Romy, wa pa mauli nagpabilin pang tulala ug wa siyang kugalingon. Unsa ba kaya atong buhaton ini, Jimbo? Unsa man? Paminawon mga kabrigada si Clarice Rabino, representante sa Pilipinas sa W Copa 2022. Uy, si Emma man yung nanawag. Time sa ako ning tubagon, be. Hello, girl. Hello, girl. Nanawag lagi. Sa may ato. Kining, girl. Pwede ka magkaani sabay? Karon dayon? Pagdali, girl. Kay doon ako ipakita nimo. Please lang, girl. Unsa man na imo ipakita nako, girl? Oh, manong nakuyawan man kag maayo. Sige. Muanha ko karon dayon. Paabot ako. Muadto ako sa unahan. Magdali ko. Katugnaw sa hangin. Ano sa kanon? Babae nga naghilak sa akong luyo. Time sa akong niniyon. Isabel? Ikaw? Ingon ana man ang imong itsura. Og nganong wala nagtugkad ang imong mga tiil sa yuta. Ayaw. Palihog. Ayaw doon ako, Isabel. Ayaw. Madagan ko. Tabang! Tabangin ko ninyo! Tabang! Sakinan, mabanggaan ko! Ginoo ko, Jipo. Kung kabalo pa lang ka. Grabe na dyan akong kabalaka kibati ron. Labi na sa akong nakita.
Asa naman sad ni si Chloe, uy? Grabe, gani ka naghuwat din eh. Wapagit ni abot. Ay, inuo ko, Jimbo. Kung sa mga buti pasabot ining tanan. Ay, usok biya Jimbo ha. Hantod dili mo abot si Chloe din eh. Maluay ka na ako, Jimbo. Nahadlok na baya ako. Ay, kong biya din ha. Ato lang huwaton kadali, Emma. Basin og nadugay lang og sakay. Basin og niya na to karon taod-taod. Oh, uy. Ang akong cellphone, Jimbo, ni Ring. Katali lang ha. Akong tubagon. Kadiyot. Uy. Si Tita Elsa man lagi ni. Hello, Tita? Hello? Hello, Emma? Tita, ang sa'yo na po. Gano'n nagkila ka? Si Chloe. Pagdali. Kaya ang imong higala. Patay na. Unsa? Oh, kinuo ko, Tita. Ngano man? O sa pang pagkahitabo ah. Sige. Kay mapaigon na may diha. Kauban ako sa Jimbo, Tita. Sige, paabuta may diha, Tita. Nagatangsig sa kinan. Og matod pa sa nagkasaksi. Samtang nagatang og sa kinan si Chloe. Dawado na siya gikahadlukan. Nagsige kinig panlingi sa iyang luyo. Og sa kalit lang, nidagan siya o nagpaninggit sa ngan nga Isabel. Ugulan na siya kabantay. Nga aduna na di ay siya kasugat nga sakyanan. Unsa? Mao ba, Tita? Mao na nahitabo. Kinuo ko, Tita. Mura ko nagmabuang si Chloe. Grabe ko na yung dagan-dagan. Og matod pa sa mga nagkasaksi, gibalik-balik niya paninggit ang pangang Isabel. Ayaw. Grabe iyang kahadlok. Og natinga na lang mga nagkasaksi kay wa man sila nakita. Huwag nakitang nagkukod kang Chloe. Ambot, Emma. Nalibog ko, Emma. Dosa dili ko makadawat. Dosa dili ko makadawat sa naitabo kang Chloe. Dili, Emma. Dili. Kinuog ko.
Isabel? Ni ka na sad. Imo na sad kong gihamok ha. Gusto ka gidi ay kamatayon ha? Gusto ka gidi ay patay ha? Ha? Nahibaw kong patyon ko nimo pero dili ka makapatay na ko, Isabel. Dili. Nagtuo ka nga mapatay na ko nimo. Karon Isabel. Kung tinuod ka mang namatay, pat diyon ta kasay kadong higayon. Kining armas, kini mo'y mutapos ni mo, Isabel. Ikaw karon ang mamantay, ikaw. Kabliton ko na kini. Tusak-tusakon ko ikaw sa mga bala ng akong armas, Isabel. Kini. Osi. Tunay. Tukbod sa akong kamot. Kapos ka niya. Tukbod akong kamot. Kining kibaliag. Akong kamot ka. Kagunit sa pistula. Kining gitingon sa akong dili. Siyat. Magkaplit ko na kining gato. Unsa ka to? Butos armas? Gikan sa kwarto ni Rumi. Atuon ko sa kwarto. Rumi? Anak? Rumi? Ginoo ko. Si Rumi nagpusil sa iyang kaugalingon. Jimbo, unsa man? Naandam na ba nimo ang sakyanan? Para makagikan na ta. Paingon sa probinsya. Oo, Emma. Andam na ang sakyanan. Gusto ka niya itong buhaton, Emma. Tama ka ba sa imong pagduda? Napatay na si Isabel. Ay, ambot lang, Jimbo. Pero matubag na to ang atong mga pangutana. Iniabot na to sa ila. Maong, sige na. Di ta maglangan. Tana, paandaran na ang sakyanan. Para makagikan dayon ta. Sige na, Jimbo. Magdali na dayon ta. Sige, Emma. Paandaran ko na ang sakyanan. Kaya mangkika na kita. Oops. Sakto gini ato pagkikan ro, Jimbo. Maabot ta sa ilahang probinsya. Hapon na. Ay, kapaw ka, Jimbo. Grabe ang kakulba ang akong gipati. Ikulbaan dyan kong maayo. Ambot kung ano ka. Kung sinahitabo na ako. Grabe yun ang kakulba sa kong dughan.
misamot ni nga nakagika na ta. Parehas kitang gipati, Ima. Ang tinuod, gikulbaan sab ko. Pero, kinahanglan nga, ato kining buhaton. Aram matubag kining mga pangutana nga. Ni akaron sa atong mga una. Naghinaot ko, Ima. Nanghinaot ko nga dili lang unta tinuod ang atong mga pagduda. Basta, paspasan kong pagpadagan ng sakyanan para dali tang maabot ngadto sa probinsya. Anhira ko to bang sakinan, Ima. Dili na kini makatungas padulong dito ila Isabel. Busa, manglakaw na lang kita padulong dito. Oh, ni anata? Sige. Dahil na. Manao dayon ta. Para magsugod na ta pagbaktas pa doong ila kay Isabel. Para makaabot dayon ta. Tara, dali na, Jimbo. Anak, presko na ka ha? Bago gigang ligo. Nayo, butangan kag pulbos ni mama. Unya, pahumot para hayahay ang imuhang paminaw. Be, pulbosan ako na diri dapit sa imong liog. Diri sa imuhang likod. Be, tarong be. Ako ning spray ang pahumot sa imo, ha? Humot na kay kanak. Hayahay na gid ni ang imong paminaw. Unsa man, ganahan na ka balik og tulog. Gusto na ka matulog og balik kay pasagdan ta ka nga makapahuway. Aoy, do naman ang nuktok. Kinsa man kaha ni? Nak, biyaan sa kakadali ni mama, ha? Tanawon sa nako ni nga nuktok kung kinsa ni. Ngayon ako tungod sa pultahan. Ako ning ablihan. Uy! Kinsa mo? Mayong hapon mo ng Rosa. Mga higala mo ni Isabel? Nakalimot na daay ka na mo manang. Kami bitaw ni ang mga higala ni Isabel. Gusto ninyo siyang doawon? Dali. Dayon. Sigurado gyud nga malipay si Isabel nga inyo siyang gibisita. Ali, dayon mo. Naara si Isabel din sa taas, oh. Ni alagi minang kay gusto ming mobisita niya. Mahingo pa na mo siyang ikasulti? Day Rosa, nganong gipadayon mo man kini mga tawhana? Nga naman, Peryong.
Dili ba di ay ka gusto nga malipay si Isabel? Katungod niya nga bisitahon sa iyang mga higala. Dili ba di ay kaganahan nga malipay siya, Piryong? Apanday. Tingali bayag unsay sangputan ining tanan tungod sa pagpadayon mo kanila. Ikaw ra pagod. Basta ko grabe jud ako kulba sa kondukan. Yaba, ako'y unag sud ha. Dini lang ka. Tawagon lang di ka kung unsa man gani. Sige, diya lang sa ka ha. Isabel? Isabel? Musod ko Isabel ha. Naa ka diha? Isabel? Apli man din ang pultahan. Itod na ko. Masod ko. Isabel? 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 Tinuo ko. Emma? Emma? Noon siya ka diya sa sun. Emma? May Piryong, unsay nahita po diya? Ganun nakadungog mi singgit. Bitaw pre, unsay na tabo dira? Bitaw no, ano ka ang naimisingit? Bitaw, mayroon nasinggit. Bitaw no? Singgit dira. Ano bitaw nasinggit? Mga silingan, pasensya gid in taon kaayo. Dispensahe in taon kami sa among mga kahasol nganhatag nganha kaninyo. Uspon ko, pasensya gid in taon kaayo. Wala problema pre, nakasabot mi. Bitaw noy, nakasabot mi ana noy. Wala problema, Piryong. Ang dami nga masabot ninyo. Daghang salamat sa inyong pagsabot, mga silingan. Oh, dili. Pating lawas ka na ni Isabel, na anak ni Noy Piryong. Bitaw! Ang iya man ang anak na dugay ng patay. Banturan na ni Maho, pre. Bitaw mga silingan, ang iya ka ng anak nga dugay nang namatay. Ila siguro gitaguan ang patay lawas silang anak. Bitaw, banturan na ni Maho na kayo. Baho na kayo, pre. Sa kayo. Ali mga silingan, atong tabangan si Noy Piryong sa pag-aswat siyang anak nga si Isabel. Bitaw, dali. Tabagan na to. Tabangan na to. Tabangan o ato ni ipalubong. Ato ni ipahilo na. Ato ni ipalubong. Sige, ato ni ipalubong. Kaya ni mahod Sige. Kuhaan na ninyo siya. Og pasensya gid kayo. Sige na. Kuhaan na ninyo si Isabel. Ayaw ninyo ko ang akong anak. Dili pa siya patay. Natulog lang siya. Dili ko masugot nga inyo siyang ilubong. Dili pa patay ang akong anak. Natulog lang siya. Dili siya patay. Dili. Isabel, anak, balik na. Kimingaw na kayo si mama ni mo, nak. Balik na kang mama, nak. Isabel. Balik, Isabel. Mingaw na kayo ko ni mo, nak.
Gimingaw na kaayo ko di mo. Dili ko mahimutang maghunahuna nga wala ka. Balik na, Isabel. Maluoy ka kang mama. Balik na. Balik. Isabel. Oh. Intaon sa kong asawa. Naglingkod sa may rantay. Ug naghilak. Tungod sa kong pagpangga o pagmahal sa kong asawa, ipaunlayunan ko siya siyang gusto. Gipasagdan ko siya na patuhon ang iyang kagalingon. Nga buhi pa si Isabel nga among anak. Ay. Maya na lang gani, kinalubong na intahon si Isabel. Apan ang akong asawa nga si Rosa, hilabihan gihapon ka magulaanon. Maghinaot lang ko nga malipayon na si Isabel karon sa iyang nahimutangan. Hinaot paunta, Ginoo. Isabel, anak ko, hinaot paunta nga magmalinawon ka na karon. Hinaot paunta nga malipayon ka na uban sa kliran sa atong labaw nga magkagagahom. Diyos ko pasaylua kami ni Rosa. Hibaw kami nga sayop ang among gibuhat sa pagtipig sa patanglawas sa among anak. Apan tao lang kami, pasaylua kami sa among pagkatawhanon. Hinaot pa unta nga sa ngadto-ngadto madawat na ni Rosa ang kamatuoran nga wa na ginintawon ang among anak. Hinaot pa unta, Diyos ko. Abi ni mo, Jimbo. Hantod karon, di paghihapon ko makatuo nga mao ni nahitabo ni Isabel. Patay na di ay siya. Ug iya tang gihamok, Jimbo. Iya siguro tanghot dun. Tungod kay nakasatan niya, Jimbo, dili ba? Dako tagsa ni Isabel. Gusto ka, Ima. Ug hangtod ako. Dili pa makatuo. Siguro, gusto ka. Hotdon ta niya. Tungod kay ato siyang bibinuangan kaniadto. Nahinumdum pa ko, Ima. Nahinumdum pa ko sa dihang atong gitabangan ug kumbinsi si Isabel nga manguyab na. Nahinumdum pa ko, Emma. Sige na, Isabel. Sukta na nas Jimbo, Isabel. Sa pamay pangitao ni Monia. Ni Ana ang tanan. Gwapong tao. Saktos barog. Ang ingon man. Basta tanang kaambungan na niya. Sa pamay pangitao ni Monia niya. Sukta na siya. Aron sa ingon, pagkauyab na sad ka. Sige na. Bitaw day, Isabel. Sige na. Ayaw nagpaanto sa glukay ni among amigo. Namatod pa ni Romy. Rush ng bayan. Yahay kay kaday. Ikaw ang mauyab ni Jimbo. Sige na, ayaw naglangay-langay. Ayaw nagkahadlok ni tatay ug nanay nimo. Tal, dalaga naman ka. Panahon na nimo nga ma-experience o kinabuhi sa usa ka dalaga. Nadunay uyab. Anak ba? Masad na day ba na ka-inspirasyon
Sige na, guys. Ito na dayon siya. Kami kaya kuan gay kinabuhi kayo kinabuhi na lang uyab. Sus, kayo rin kayo kung nakilig kumayo ninyo. Masuk si mama papa kasapan niya kauyab Bitaw Isabel, ayaw nagkahadlok, oy. Aron, makasulay na pud kag uyab-uyab ba? Dalaga na baya ka. Kabalo ka? Bati ba sa isa ka dalaga ng uyab? Maong, sugta na si Jimbo. Sige na, Isabel. Isabel, sugta na si Jimbo. Sige na. Oh, Isabel ha? Kita na ha? Uyab na ta. Isabel. Pwede na ay. Sige. Sugtong tikaw, Jimbo. Pero, ayaw lang ko binaami ha. O pagkahuman ni ato ima, sa dihang nagkauyab nami. Ako siyang gipugos. Ako siyang gipato nga mahal ko kaayo siya. O hangtod nga dunay nahitabo na mo. O nakuha ko gid ang iyang pagkababay. Jimbo, ayaw kay karon po kasulay masinim ko niya mapunta na lang Nililaki Isabel. Ito ka, ito na ako. Masakli ko Isabel. Mahata ka. Isabel. Love you. Isabel. Uguman sa nahitabo na mo. Wa na communicate niya. O hangtod na karon. O hangtod na naibuan lang nato nga patay na di ay si Isabel. Oh, ako cellphone. Hello? Noy Norman? Hello? Jimbo? Si Rumi. Patay na. Nagpusil sa iyang kaugalingon. Oh, unsa? Si Rumi? Patay na. Rumi, anak, ganong gibuhat mo man kini. Ganong nagpusil ka man sa imong kaugalingon. Unsa ba'y problema mo, anak? Ha, Rumi? Ganong gibuhat mo man kini. bayad na siya sa iyong masakit. Noy Norman, may gabi ini mo riyan, Noy? Noy, nako'y pungutan na ni mo, Noy ba? Kinsa mo ng babae nga naa si mong likod, Noy? Imo ng parinti, Noy? La, Noy Norman, nakaputi ra ba, Noy? Parinti na ni mo, Noy? Ha? Wala man ako'y nakita nga babae sa akong loyo. Unsa naman yung panghitabo ron? Wala si Chloe. Ug wala pod si Rumi. Siguro, ako na isunod ni Isabel. Oh,
Isabel? Niniya ka? Ayaw, Isabel. Ayaw pagduol na ko. Ayaw. Ayaw kong tupa, Isabel. Ayaw. Ayaw, Isabel. Maluoy ka. Maluoy ka, Isabel. Isabel, ayaw. Ayaw. Udto na kayo. Apan, wala pa man magmata ang akong anak. Husto, ako siyang atuon siya lawak. Kay base mo di kapoy pa to siya gabi. Naman sa din siya nilaan yung taon eh. Ay, lakaw na ko. Ni anak ko. Wa man sa makalak ang iyahang sibadura. Mapadayon ka sa pagsud. Ako siyang duulon. Yan na. Ako siyang pagkawon. Ema, hija mía, despierta. Udto na kayo, Inday. Hija mía. Despierta. Mata. Sinitabo ni mo. ¿Qué te ha pasado? Dili. Nga nung wala naman siya madlihok. Kagay naman nilawas ni Ima. Hija mía, despierta por favor. Day. Ima. Ano ba yung taon? Ayaw sa taon ka matay, Day. Ima. Patay na siya. Ang amahan ni Emma nag-text. Ako masahon. Ginoo ko. Si Emma giurom o patay na. Noy Norman. Ay, mayo. Kani ka. Dali. Inom tanoy. Inom. Jimbo? Dili na, Jimbo. Dili na ako muinom. Iyon na pa, Jimbo. Matud mo nga hutdon ka mong upat-upatay niya nang hinganlag Isabel. Apan nga nung hangtod karon, buhi ka pa man, Jimbo. Nga nung man, nga hangtod karon ani ka pa man. Ha, Jimbo? Abi naman na mas maayo pa sila si Chloe, Emma o Gromi. Kaya nakapahuway na. Samtang ako, wa hunungin ni Isabel. Hangtod siguro sa kong kinabuhi, ako siyang ikauban. Di ko gusto nga ako siyang ikauban sa tibok kong kinabuhi. Noy, dili. Pero Noy, may gisulti si Isabel ako, Noy. Kamu kagod sa Noy. Dalun ko daw ikaw, Noy. Kaya kong kuhaon.
Ginoo ko. Si Jimbo, nalisuan sa maayong pangisip. Og dinhi mga higala. Natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Bako sa kangit-ngit. Apan sa dili pa kami hingpit nga manamilit mga higala. Ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi. Ining atong sugilanon sa papel ni Isabel, Ardilin Rabor, sa papel ni Jimbo, Larry Daamo Sumailo, sa papel ni Romy, Cesar Ayan Cabaon, sa papel ni Emma, Amilin Bastasa, sa papel ni Chloe, Clarice Rabino, sa papel sa inahan ni Isabel, Weng Oniego Kuan, sa papel sa amahan, Porfirio Leono Jr. og inabagan ning mga musunod: Lorenel Villondo, Sean Holapong Pantaleon, Renfil Carl Gamaw, J. Mark Mercado, Alvin Militar, Ednilus Mansueto. Hangtod sa sunod sugilanon, kini na lamang si Porfirio Leono Jr. Magaingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dalay ko ng Diyos